sa unang adlaw sa kung aso ninyo. Pizza 22 karon oy niya karon si Kuya Ranito. Kuya Ranito, kumusta? Kumusta na nga Kuya Ranito? Diha sa asa na ron si Kuya Ranito dudong rin? Sambuanga dudong Ranito. We miss you. Mingaw minimo dudong Ranito dire. Ha? O lagi unsa man ulitaw yan na siya dong. O pila ng edad dong Ranito ron? Oh, di ba dako na. Kumusta ka diha? Dong Ranito ha sa Sambuanga. O sa iyang mama si Inday Inday Nor. O basig daga na daga na kuno kay Inday Nor. Doangan ka Kuya Randy ni mo. Pero barkada yun kay minini amo gyud yung pinangga si Inday Nor saon nga na may mga panghitabo nga dili na to ba pugngan sa kakulian nga di pagpugan sa dong. Di da si di gusto. Oh di ba? Daan sa Nordia. Kung ikaw gistop dito. Kung mapang maglagyo inyong tata. Hi, baby! Chantal, si Dechini, o si Inday. Si panganing batao sa Chantal, Janina. Oh, hindi Chantal lagi. Hindi Chantal o Janina. Ni Aron. Nay, nananaw. Hi, China. Dako. Kaasa ni Chini. Oy, pero buyan. Si Busyong. Okay. Busyong. Okay, mga bata. Uy, karong gabi, watay drama. Pero ini ka ugma, mga bata. Anak ta sa San Isidro Auto. Dili. Asa ta? Ugma. Lugi. Basta, dito sa kuan. Tangki. 23. Tangki 23. Unya sa Kailangan dito. tay. Ha? Long tao. Dagan tao. Diha sa Tangki ta. Unya sa Pizza 25. Anha po ta sa Serville. Oh, makita tanyo din ha. Sa Pizza Banchais, anak na sa tas Dumlog. Unya sa diha, sa Pizza 30 sa Cortes. Bohol ha, makita ta ninyo din ha. Oh, makita ta ninyo sa ato ang drama din bagong haon sa Pizza 30 diha sa Cortes, Bohol. Salamat kayo sa tanan. Nya ato niyang ipahibaw pod ang umaabot po na tong drama nila ni Cap Ray Marimon kay gipilian pag pizza. O Cap Ray Marimon diha sa Liberty, Bohol. Hala, pagpili mo pizza diha. Unya sa Pizza 24 sa June, nananatay schedule ato ta sa Ubay, Bohol. Okay, Bohol gyapon. Lagi taon sa tanan ha nato magkaigsunan magkita ta ninyo diha sa mga lugar nga akong ipangalan. Okay mga bata, mga kataba, aniya kita sa unang akong aso ninyo ning sumanahon nga naguluhan sa akong pagbalik. Unya si Ate Jocelyn gyapon ang ato writer ani. Unya atong directress si Ate Martis Parbalbor sa ato spinner, ang atong manager sa Bien Aqua Kuya Joel Vince, ang atong soundman si Kuya Ricky Bangisgaring ang umaabot atong konsyal. Ambot na linya na baka Kuya Ricky? Ha? Linya pero kabalo siya. Nakajud mula Kuya Ricky? Okay. Mas mayo. Kayo si, murag si Pariday man siguro. Basta, kamo lang bahala diyan, basta Pardoy. Unya, ang ato ang soundman, si Kuya Ricky, ang ato ang recording audio editor, Kuya Ariel Mangkaw. Nabaga ni Dodong Randy Tayad. Umaabot sa natong konsyal sa kiyot sa umaabot na panahon. Unya, mga bata, mga kasama, aniya kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo sa akong pagbalik. Elena, anak. Elena. Ay, wa magidi makadungog sa kong pagsangpit. Nagpiyong ang iyang mga mata nga naminaw sa musika. Kaganina raman na siya naminaw, ana. Anak, pasensya na nga gipos ko na ang music nga imong gipaminaw sa cellphone. Arabel, sorry, wasap kay ko magkabantay nga miduol ka. O saong busy ka man kaayo anak nga naminaw ni anang maong tukar. Wa ka pulig paminaw ni anang tukara? Kibalik-balik mo man ka na sa pagpatukar. Nya maminaw ka lang.
Oh, milugmaw man hinuon ang imong mga luha. May nasulti ba ko nga dili maayo ha nga nakapasakit sa imong pagbati? Sugad ginawa na ko si Miguel. Halos kada adlaw na lang ko maghilak tungod sa akong kamigaw niya. Sa akong hinigugma. Kaslo na naon ta kaming duha. Apan galit siya nawa na ako, ma. Kibati ko ang imong kaguol, anak. Ug kung maminaw ko ni anang maong musika, ingon sa mahupay ang akong gibating kaguol, ma Arabel. Ingon sa pagkatambal kini sa akong mga kasakit. Wa man ti ka pugni sa pagpaminaw sa gusto mo nga musika o tukar nga imong paminaw. Kiduol talaga kay nakalimot ka na sab sa imong pagkaon. Nilapas na ang oras sa tigpaniud to anak, mapasmo ka. Arabel? Ay pastilan. Ako'y malipo nga magtanaw ni mo nga nagsigi kag paso-paso. Hunong, paso-paso, hunong, paso-paso. Ay, gabi na, oy. Higda na, aron ka makatug. Philemon. May gihuna kang... ang buta ko'y pasabot ba? May gihuna-huna kang problema, ha, Arabel? Philemon, wa ka ba makapantay sa atong anak? Si Elena? Kadadlaw mo kung wa din sabay. Nag-asikaso ko sa itong negosyo. Si Elena magudunta to ang bugtong makatabang sa itong negosyo aron sa pag-manage nini. Wa ko lang siya pugsa. Dili siya gusto nga muggawas sabay. Gawas ni Ana, Philemon. Gikaguol Elena ang pagkawa sa iyang hinigugma. Gawas pagyud ni Ana. Unsa pa ba lain? Doon na pa ba di ay lain? Ha? O wa ba lang ko mahibaw? Bibigan ni Babe, naglibog ko. Sige, Be. Sultihi ko. Arong katabangan ta ang atong anak. Tanawa ang atong anak. Anaa pa sa balkonahin ng atong bahay. Naglingkod niya ng rocking chair. Nagpiyong ang iyang mga mata. Samtang gitabunan ang iyang duha kadunggan niya ng earphone. Oh, may gipaminaw ang atong anak. O gituhop kikinis sa iyang hunahuna ang iyang gipaminaw. Musika ang iyang gipaminaw. O gibalik-balik ang maong musika nga iyang gipaminaw. Nakasiguro ko ni Ana Philemon. Ay, pastilan kanimo, Arabel. Unsay problema ni Ana, ha? Kitang tao, maminaw magintag musika. Aron, makahupay sa tong gibating kalaay o kaguol.
Nganong naabot man ko din yung dapita? Unsa man ako nasudlan? Ah! Ablihi ko ninyo! Kung may tao man diha sa gawas, ug nakadungog na ko, tabangi ko ninyo! Ablihi ko kay ngit-ngit kayo sa kong himutangan! Ah! Ablihi ko! Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. O karon niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Usa maning ako na himutangan. Nganong wa pa ko'y makita. Mura ko gibartolina. Diyos ko, tabangi ko. Ayaw ko pasagdis ako kahimtang nining maong dapit. Gipati naman ako katugon. Matawag na lang ko. Elena! Oh, Elena! may masampit sa kumpangan. Oh, taas nga lalaki. Naa siya nagbarugan ng atubangan sa dakong kahoy. Dili ko gusto mo hila ka, Elena. Kinsa ka? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ug bulahan ka. Kay ikaw, maoy akong pinili. Gihagkan ko nimo. Dili na mawa sa kunahuna ang agundam ko. Ilabi na ang hitsura sa usa ka lalaki sa agundam ko. Gihagan ko niya. Ug matod pa sa maong lalaki. Siya ang anghel na akong magbalantay. Si Miguel. Galit na ko siyang nauna-unaan. Miguel, duha na lang kabuhan kapin. Mauna-unta ang atong kasal. Panawag ka na mo balik, ma. Dili ko na ikaw magkuntat. Gibiyaan ko ni mo, Miguel. Mahal ko ikaw, Miguel. Mahal ko ikaw. Palain ka naman. Ang amo
picture ni Miguel nga naa sa frame. Nga gibutang sa ibabaw sa lumisita. Natagak kini og dabuag. Say pwede pasapot din eh. Unsa? Ang akong cellphone, may narawag. Hello? Hello? Kisa di palihog? Hello? Oh, may naitubag. Ayaw kagol. Paminawa ko. May tingog na mihong ako. Kisa ka? Pilar. Pilar ablehi si Sir ni mo sa gate kay mugawas siya. Atoon ko si Elena sa iyang kwarto. Miguel? Oh, tingog sa ko. Ug nagsampit siya sa ngan sa iyang hinikugma. Ikaw bang napadungog sa imong tingog? Ha, Miguel? Anak? Ikaw ba? Anak, gano'n ba nagkilak ka naman, Sam? O sa bahinong nagigitawag mo angan sa imong hinikugma, ha? Maribel. Ma. Ngano? May nadungog ko tingog. Ingon og marami ka na nadalang sa hangin. O kunsa, Elena? Dili ka nga patay na si Miguel. Sa? Ayaw ka na kunahunaa, anak. Mubalik ang imong hinikugma tungod og alang sa inyong kugma. Sayod ko kung unsa ka diya kamahal. Kung may nautan na hitabo ni Miguel, madili ko makadawat. Dili, ma. Ako cellphone. Gusto ko nga maminaw sa tukar, sa musika. Oh. Gusto ko mahupay ang akong gibating kaguol. Binuo ko. Dili ba ka paingon sa pagkabuak ang akong anak? Wala mo kawas si Elena sa iyang kwarto sukad ka kanina. Naminaw na usab sa iyang musika. Nga mo kuno'y makatambal sa iyang kaguol. Pero, mura man og aksyon o kalikoy ang nilihukan sa akong anak. Ma'am! Doon ay bisita, ma'am! Kinsa, Pilar? Kinsa man na siya, mabar? Tuara siya naglingkod sa sala. Ikaw? Ang butan na bata, malipay nagdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Mga bata, ginsa makatong niabot, no? At ang inyong mga sumpay sa kung aso ninyo ni Sibraw ng Karaguluhan. Sa akong pagbalik, hindi lang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinita ng dalit ka na to sa Arimen Drama! Okay, sir? Ni tatay mo tuma.